Ang matod pa sa philosophy, mga igsuon, the inherent longing of human being is happiness. Mutuo mo ana? Mao gyud na siya'y pinaka sentro sa tanan natong gibuhat o giplanos kinabuhi kay nangita gitag kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Inamusta man karon, malipayon ka? Ana. Kanang wa mo lingi, sorry na lang, pasabot wa mo'y kalipay. Unya unsa may gitanyag ni Kristo para makasinati ta aning atong gipangita nga kalipay? Iya tang gisugo. Usa ka sugo nga ang mahimong bunga mao gyud ang hingpit nga kalipay. Nya unsa maning sugoa? Paghigugmaay kamo. Ang gugma mao ra gyud tuburan sa kalipay. Mohunong na ganig higugma ang usa ka tawo, mawa sad nang iyang kalipay. Automatic gina. Oh, kanang na nagkosmod ang mga naong, wa naman na mo higugma. Kinsa dinhing asawaha nga kanunay gyung malipayon kuyog sa iyang bana gikan atong pagkasal ninyo hangtod karon nga wa gyud ka makayaw-yaw, wa gyud ka masuko, taas ang kamot? Di ay ni isang usa. Chikapa lang ya ninyo og tinuod ba na? Kanang wa gyud ka yaw-yaw, wa gyud ka masuko, wa ka mahiubos. Kana tungod na kay wa siya mohunong og higugma. Mao bitaw na sa kaminyoon, ang gugma, ang basihanan sa paghigugma ay dili lang ang kalipay, apil sad ang kasakit. Maghigugma ay gyapon dili lang sa kahamugaway, apil sad ang kapitos. Dili lang maghigugma ay panahon sa maig panglawas, hasta sad og masakit na. Ana, pasabot ay gyud hunong og higugma. Oy, naiuban masakit na gani, magyaw-yaw rin. Ay mugsaba diyan, lain bining lawas nako. Ay, tiwasono na noon ka, magsige na noon ka kasuko, mosabot na gyud ganang wa na gyud kay kalipay. Di ba? Kung ang bana makapangabit, yaw-yaw dayon, ayaw, hay naman ditong for better or for worse. Di ba? Ang bana dili na mohatag sa kwarta, yaw-yaw dayon kay gisuyop sa bana didto, yaw-yaw. Hay naman ditong for richer or for poorer. Oh, ana. Basta di ta mohunong og higugma, malipayon gyud ta. Nakaron, unsaon man aron dili ta mohunong og higugma, gisulti gyapon ni Hesus diri sa Ebanghelyo, ang labing dakong gugma nga makabuntog sa tanang kasakit og tanang mga kasuko og sa tanang mga yawa sa kalibutan, mao gyud ang pagdesisyon nga magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Mao kuno nay labing dakong gugma, ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Ngiko na be, lingian sa na imong tupad. Ing na andam ba kang magpakamatay para nako? Ing na kono. Pangutan na ba? Ing na andam ka magpakamatay para nako? Nga mayon gani siya, sure. Ing na dayon, congratulations, hingpit ang imong kalipay. Pero di gani kaanda magpakamatay, aka na. Siguro gyud ka nga mag-on and off na imong kalipay. Lipay kay kabuntag, suko kay kaudto, lipay na sad ka inig kahapon. Nya magmamalikas na sad ka inig kagabi. On and off ba? Lipay ka karong adlawa, kusmod kay kag naong pagkaugma. Gitawag na sila moody, mood-mood lang. Hangtod mamudmod gyud imong naong. Ana ha? Pagpakamatay gyud. Nakaron, unsa may pamaagi aron ta mga matay? Gitawag ni nako practice og patay-patay. Ang una, mo desisyon gyud ka nga mudawat nga way reklamo. Kana mo nay first nga act of dying. Dawata ang tanan nga way reklamo. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Practice, practice ba? Ingna siya, "Maging sino ka man, tatanggapin kita." Sige na. Sige na. Adi mo ka mo Tagalog? Hala, Binisaya, "Bisag unsa pa ka, di tika atrasan." Sige na. Ah, sayop, sayop man tingali to. Di man ito maong Tagaloga. Ah, sige, ininglisa na lang. Ininglisa na lang. "Whoever you are, nothing gonna change my love for you." Ah, ay, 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 may nindot ana paminawon. Ah. O na ha, dawat nga way reklamo. Mao bitaw na moingon jud ko, kamong nangiskis anang inyong kilay, kamong nagkolor ana inyong buhok, kamong nagsigi og paputi ana inyong naong, kamong sigig inom anang pill, siging palaygit, siging gamit anang mga ayudi, tungod kay di mo kadawat og bata, kamong sigig paningil anang utang, siging kiha ng inyong mga silingan, siging pangural anang mga daan sa inyong silingan, nga di gyud mo kadawat nga ang inyong tugkaran agianan og tao, kamong tanan nga naghimo ani, wa na mo'y tinuod nga kalipay. Magkusmod gina inyong mga naong, ratulon kay mos tanan, dali kay mong masuko. Tinuod, dili? Oh, ah, awa, sugod na. Ang sunod nga buhaton, practice og patay-patay, matod pa ni Kristo, ihatag ang tanan. Ihatag yun ang tanan. Tanan. Mao to katong biyuda, hatag tanan. Katong batanon nga nangayog langit, ingon siya, ibaligya ang tanan ug ihatag ang tanan. Di ba? Hatag yun ang tanan. Okay, lain na sang lingi. Na na to bag mosunod bagit mo, sige, sige. Ingna dayon, ingna imong tupad. "Ihog jud ka nimo kolekta ang tanan ron." Ingna ko no. Pangutan. Pangutan aba ingna. "Ihog jud ka nimo kolekta ang tanan." Oy, mag-reserve gani ka para sa imong self. Timani ha? Mag-reserve gani ka para sa imong self. Mawa dayon imong kalipay. Because love is always other-centered, dili self-centered. Mas self-centered gani ka, di na na love, pride ang tawag ana, pride. Ako, ako, ako. Magunsa na lang ko, magunsa na lang ko. Ah, kana, patay imong kalipay diya. Oh. Ay kunyog tutuki. Tinuod na. Ikatulo, mao na lang ni last, napamay daghan, kanina lang last ha. Unsa tuyo na? Dawata ang tanan nga way reklamo. Sunod, ihatag ang tanan, way ibilin para sa kaugalingon. Ikatulo, tumana ang tanang gisugo sa Ginoo. Tanan yung gisugo sa Ginoo. Kanang moingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, tamparos, patamparos ang pikas, ayaw nagreklamo ana, sunda dayon. Basta pulong sa Ginoo, sunda gyud. Kanang niingon ang Ginoo, kung kamo magpautang ay namo paningil og bayad, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw gyud paningil og bayad. Kanang niingon ang Ginoo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia, ayaw na pagsige kwenta-kwenta diha, ayaw na gid nagbawia. Atis tingin ninyo, malipayon kay tanan. Pero suway bawi anang gikawat, magpinatyanay mo. Wa na kay kalipay. Oh, suway sukol anang nitamparos nimo, wa na kay kalipay. Nya ningon pag Kristo, iampo ang nag maldisyon nimo. Kanang mga tawo nagsigig buhat nimog dautan, basli og maayo. No. Kana buhatan na. Malipayon kay kastanan. Wa gyud pulong sa Ginoo, mga igsoon, nga dili maghatag og kalipay. Tanan nga gisugo sa Ginoo, pulos gyud nga makalipay, tinuod nga kalipay. Mao na kung sundo na nato, diretso kita ngadto sa kalipay sa langit. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Pedro giila gid niya nga Ginoo, aw dili siya Ginoo kung dili ang Dios nga mao si Kristo. Nihapa si Cornelio sa iyang tiilan kay nisimba, ingon ingon, ingon si San Pedro ay ayaw kog simbaha kay tao ra ko. So pasabot ang sundon gyud ni Pedro mao si Kristo. Sa ato sang ikaduhang pagbasa, niingon diri, maghigugmaay ta kay ang naghigugmaay nakaila sa Ginoo, kay ang Ginoo gugmaman. Nya kinsa man ning maghigugmaay? Ang nakaila sa Ginoo, wa magpaka Ginoo. Sa ato sang tubag sa Salmo, nindot kayo, no? Ang Ginoo, unsa gito? Ang wa na mamong tingog diya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Unsaon giunsa ta pagluwas sa Ginoo? Pinaagi gyapon gugma. Kanindot gyud ay maghigugmaay ta. Magpractice gitag patay-patay sa paghigugma. Dawat nga way reklamo, hatag sa tanan, sunod sa pulong sa Ginoo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Sabat ako ba? Nasugod karon. Permanente na tikang lipayon. Na, sige, manindog na ta.